Uy, yo, what's up nyo guys? Musta? So, kuano ko nga video kanang kalit ba kay samtang nagkape ko rong buntag, tan-aw ko sa Facebook nga kita ko kaning post bitaw ni Clarita Carlos, actually Professor Clarita Carlos, retired na siya nga professor kuno sa UP. Nya daghang ni Bash, no? Nakabalita kay ito nga binatikos daw inganan na. So, ako kuan ani guys kanang unsay reaksyon ako ani niya nasa ko share ninyo nga nindot nga lesson sa taong maka-avoid ta ni of course maingon ta dili mo sulti ka-avoid pero namo gyud panagsanga gusto ta share sa tong idea unsaon nga maka-share ta nga atong makatod sa katawhan tong tumong tuyo nga dili na ta kinahanglan moabot pa ani nga punto nga basta. So ako sa basahon una unsa niyang gisulti guys kay mas mayong gud ato sabton una unsa gini ang giingon. No, dili tab sabton na to. No, yan na siya. Not to rain on anyone's parade, but me thinks we need more scientists, engineers, doctors, not more lawyers. So, sa butabol na kayo nga, murag yung giingnan nga, wa ta magkinanglan og bag-o mga lawyer, basta kinanglan tag scientist, engineer, doctor. Pero sa na yung giingon guys nga, not to rain on anyone's parade. Sabot man na. Siguro, uban ninyo, sabot na. Pero para sa mga waksabot, kuha na siya guys. Idiomatic expression na siya. Nga, nagpasabot, murag spoil nimo ang kalingawan sa lain ba? Spoil nimo yung mga plano, ang okasyon. Murag bagiuan na nimo ang okasyon ba? No? Okay, natay okasyon. Kuanta ka ng outdoor nga okasyon. Mga man na siya. Outdoor niya, party-party niya, kalitlag-uwan. Of course, lingaw gyapon pero mas lingaw mo gito walay uwan. Diba? Mo sabutan, mag-spoil ang plano ba? Ngana ba? So, kaso kung sabot unsa ng idiom, di lang kita mag-technical na, pero sa Bisaya pa, kana mga panultihon bitaw nga, sampol, makabuhig patay. Nana, kanta na, no? Diyan ang istorya ba, makabuhig nagpatay. Kana makabuhig nagpatay, idiom na. Maingon ta, samtaw na yung style, karaan na, panahon pa mo ng mampur. Kada, idiom sana. No? Sa ato pa, oldies na style ba, panahon pa mampur. Na ikatulo lang kasampol kay lagi di mo kita technical kay nadapita nang ingta gubot pas lukot. Gubot pas lukot inyong kuan ba inyong relasyon ba na. Nya una pud gid usa ka idiom ba kay kalit lang sud kuno na ron kay modern kini siya nga idiom bago lang gyud na imbento na to. Kana maingon ta marites. Diba? Sabot tismis nakamarites ka dos kuan. Ana may pagka-idiom sa siya, no? Kay ngan taw gihimong murag kuan. Sama atong panahon pa ni Mampur ba? Si Mampur gihimong murag timailhan nga oldies na kayo. Si Martes karon gimailhan nga chismis ana na siya. So anyway, balik ta sa istorya. So katawan na si gamay kay murag ingon natural non anyone's parade murag wa man ako gi-spoil inyong kalipay o killjoy ba murag ingon ba nga di man sa ingon killjoy ko pero wa mi nang inanglan ninyo mga bag-ong lawyers or wa ta kinaglag bag-ong lawyers. So murag kay guys ba nga nang ironic bitaw di ka killjoy pero murag mag-imong gipatay ang kalipay sa mga bag-ong lawyers, di ba? So makumparar ta ni sa kanang mga istorya bitaw sa online din na nakita-an sa ba kanang bantay ka ng mga videos ng mga finance ron mo disclaimer sila not financial advice pero inyong kwarta dapat ibutang niyo sa crypto, ibutang niyo sa NFT, ibutang ninyo stocks, money market, UITF, BUL unsa pa na diha. Oh muna katawaanan not financial advice pero gisultian ka unsa butan sa imong kwarta. Not financial advice no samar sa datong panahon guys mga kanang wala pa bitoy kampanya bitaw nga moingon ning uban nga politiko wa man sa ingon nga nangampanya ko nag-share lang ko nga nahuman na nato tong eskwelahan pila ka classroom nakahatag na tong school supplies napapasar na to sa exam kitabangan na to financially ato mga scholars nihatag tag ayuda ka 5k dugangan pag na to 5k kaduha na ka Bagyo. Mura kira na ba katawanan ba eron di man kampanya nag-share lang mura pud na karon di man killjoy pero actually killjoy. Okay. So, kuan guys. Karon kalabutan man ta na. So saon man pananglitan kita doon na sa tay mga ideya kay daghan kita ka ideya gustong kita mo share karon sa to mga ideya kay dali na lang kayo. So avoid ana nga sitwasyon. I-share na to ideya. Di lang ta mo agi na mga nga di na ta mabash-bash ba ana ba mahimo lang. Ana mo gyud di makauyon ba pero at least dili pareha na to grabe. No, nga murag batikos na public batikos nga ba. Unsaon man to?
no nya ato sa tanawon unya sad ug kaning statement ni Professor Carlos nabay pamaagi unta nga masulti niya in another way nga mapakuan gyapon niya iyang mensahe sa mga tao, mapadayag gyapon niya nga dili na lang offensive ato sa nang tanawon. Okay, so dito na tos punto sa may teknik ang nahunahunaan ani. Kana siya guys kani mo ni gitawag nga 5W and 1H nga teknik gamit ni sa Carlos mga business tingali na. Basta kana bitaw mga what, when, where, why, who, kana siya ba? Atos nang gamiton. So, dahil lang ang akong kuan ni guys ang kanang singanan ni ang sequence kay unahon na to ang what, why, who, where, when, how dayon. Kaya klaro to ha. So unsa man what? Unsa ang imong isulti mo na siya ang what. So daghang isulti, daghang issue, unsa ang imong isulti what. Nya, sunod, why? Ngano gusto mo kam sultian na? Ha? Unsa imong tumong og tuyo? Nara na nimo, no? Di tam judge kay kapoy ng judge ng panahon na. Nagnakay judge ingnon di kag mga lusot din kapoy na. Kasi ikaw nang nakibaw na. Unsa imong why? Sunod, who? Kisa may mga guston mo sultian ani. Kisa may mga tao nga involved ani. No? Na ikatulo, where? Asa man nimo gusto isulti? No? Gusto ba nimo ni isulti personal sa tao? O gusto ba nimo ni i-PM, DM o i-public post nimo sa FB? Nay daghan. Gani. Ang bawa ko na ani. Ngayon tag where? Pwede ram gani sudra sa imong nahuna nimo isulti. No? Ug tan-awon mo sensitive yun nga ko anjud kayo. Pwede ra na ba? Isulti ra na sa imong puglingon. Walay nagbawal imong balaod na. Okay. So at least kibaw na ta nga option na. Talk to yourself ug tan-awon nimo kontrobersyal yung kayo. Okay. So, sunod, when? Kano sama ni mo isulti? Muna rin, pag timing na si mong isulti. Litan kaning kang Professor Claros ron. Gitiming din niya, human para sa mga passer, diha niya ning gibuhian nga pulong. Bumbahan, kasi mayo. Siyempre, obvious kaya ang timing medyo sayop. Pero anyway, basig nangita rasa siya atensyon para atong iyang gusto nga makuhan. Iyasa na, again, takibaon sa why sa tao. Siya rin nakibawan na. Basta kay ang punto, ang when mo na siya timing. Kung saan mo isulti sa butang. Yeah, how? Mo na siya importante guys. Kaya doon naman isulti, it's not what you say, it's how you say it. Diba? Of course, maingon sa ta, when you say it and if you really need to say it. Pero anyway, arin tas how, focus tas how. Choice of words. No? Diba? Ato diba ka balik naman nato ganina. Ito ningon sa nato rin, anyone's parade, ana. So, mauto iyang how. Gi nato niya. So, doon na ba paagi nga, usbo na to gamay ang how. Para dili offensive na mapadayag gyapon niya yung mensahe di ba mo nang gingon so are tasaw so i-rephrase na to yung gisulti guys kani ako lang sa idea ako ingon mas may panyama kay mas may gyud to siya pre UP high IQ ngena na superior ngena wa tay problema dia di na mao tong punto pero ang ato punto dre ato tong usbon nga may ang gisulti so ug ako lang opinion ni pwede man to siguro mo ingon sa nga congrats to all the new lawyers. Congrats to all the new lawyers, bar passers, ana. No, I wish you the best in your career. In your career, man na din siya. But I also hope there will be more scientists, engineers, and doctors in our country. Or something ana ba? Di ko expert ang grammar di na mga itong punto, pero nakuha ninyo. Nga pwede man na natuon. Siguro gyud nato niya dili siya mapatikos. Siyempre, nag-congratulate ka sa mga abogado. Wa nimo ingna sila nga, wa mo kinanglan ninyo. At the same time, nanawagan sa ka og more scientists, engineers, doctors, diba? So, muna na ako, kuhan guys. Taman lang ito ninyo ha. So, una tamo sulti, what, why, who, where, when, how. Ako lang po ning isuwat niya sa kanang comment section guys. Comment ka nang sa description ba? Okay, para matimanan. Sa katong kibaw na, kibaw na mo, review lang ni. Okay? So, salamat. Kana lang. Enjoy mo sa Holy Week guys. Enjoy. Bye-bye.